Yo, what's up, my man? This is Brian Makagawa. What's up, yo? Rock and roll to the world. Woo! Woo! Last week, nag-post ko sa akong FB page nga kani nga post. So, tubagon ako na karon nga mga pangutana. Or natutubagon buang intro sa ta. Unang pangutana. From Grace Umasas Gamit. Nganong bati kag tingog? Buang nakadungog na yung tingog ba? Inig pangutana eh. Kuan, nganong bati kog tingog? Mugod mahal king luy karon. Sa luy ar mo ko nagsalig sa unos, ang tingog mo tagas kay kog tingog kay sa luy ako nagsalig. Karon mahal na making luy nya. Di na punta ka palit ana, mao nang karon nagtanom po kog luya pagbalik mga 6 years from now, wapo na po kog tingog. Ikaduhang pangutana. Next is from Marjo May Dalugdog Toreta. Nganong ang uban lalaki kay bugason man, unsa man naidalaw? Kaya pangutana eh. Buang wa na sila gidugo. Buang wa na katamnan lang yuta, buang kitamnan nila lang naong bugas. Buang sakripisyo na nilang naong para lang ng bugas, buang nga na sila kagahi. Tulong ang pangutana. Next is from Jessa Taupan Seban. Anong ako'y uyabog ikaw na Uy, nganong na ako'y uyab, di ikaw wala. So ano ni? Para makauyab ka, buang uyabon ta ka. So duha na mo. Kuan, wa kay uyab kay kuan, COVID. Wa kay uyab kay COVID. Ikaapat nga pangutana. From John Mark Pangaldin Mawagmon. Alright. Nya. Kung ang English ng kain ay it, bakit ako pinagpalit? Pinagpalit ka kasi kapalit-palit ka, tanga. Kung ang English ng kain ay eat, bakit ka pinagpalit? Bakit ka pinagpalit? Di yun masakit. Alam ko, sa sarili ko, ako ang masigit. Yeah! Pinagpalit ka kasi tanga ka. Simple. So, simple ng mga pangutana eh. Kalima nga pangutana. From Howard Dodong Awing. Yeah. Pag ang hilo ma-expired, makahilo ba gihapon? Siyempre! Mahilo kay tatong wa pa na expired sa mo. Tanang ma-expired, hilo kag samot. Duha ka hilo-hilo na. Ikalima nga pangutana. From Man. Daniel Cortez. Kung ang ulod mamatay, ulodon ba gihapon? Siyempre, uluron! Reha ng kuan, example na to. Kanang imong silingan ni mo diya. Kana, libakira man na. Kanang libakira, ginalibak gihapon na. Oh, let's go. Ikaunom nga pangutana, men. Christian Tordillo Layo-Layo. Kung hayag ang adlaw, anong gitgit man ang gabi? Kung hayag ang adlaw, nganong ngit-ngit ang gabi. Wa, pangutana to, kung hayag ang adlaw, nganong ngit-ngit ang gabi. Bangon na daw, ngit-ngit niya hayag. What? Sige daw. Ano na daw, ngit-ngit niya hayag. Ngit-ngit yun ang gabi, kay gabi Kung baga, kuan, nag-relax ang sun, kapoy gusto siya matog. So natog siya pag gabi, ngit-ngit na siya, natog na siya. Fights, ikapito nga pangutana. From Brian Ladringan Fernandico. Oh. Kita sa mga ex ni mo nga duhay ka nakamove on og ngano? X. Sure mo dia. Akong nainomduman, duha ram ka bukong ex. Sa akong mga ex,
asa ko dugay nagka-move on. Buang katong tanan ex na ako. Dugay ko ka-move on. Ano ka seryoso? I feel good. I knew that I would not. Morto mga kabuang, mga kalokohan natin. Yun lang, sapat na. So kato lang, daghang salamat sa mga nagpartisipasyon, nagkomentaryo, sa maong gipost nako sa akong Facebook page. Daghang salamat sa tanan. So kato lang. And for this video guys, bye bye. Bye bye.